Kinsa sa tanaw ninyo ang naalanganin? So nag-practice lang sada. Di po ganun mauli. Ang inyuhang buhaton nga short video content, comedy, skit. Kaya ang skit mo siyang nahimog role play sa classroom. Bisdak, daghan kaayo ang mahitabo karong adlaw. Sama sa kong gingon, kompetisyon man gyud ni, dili tanan ang makadaog og 250,000 pesos og mapanganlan isip pinakaunang Bisdak 12 Grand Champion. Muna nga sa tanan nga mga nahatag namo nga feedback kung sa tan-aw ninyo makasulod pa mo, ayaw lang gid mo og kampante. Kay kompetisyon ni. Dili pwede nga naarigid mo dito sa nara ko sa safe nga area or kanang play safe ra gyud ko. Mediocre lang, okay na ko. Kinahanglan nga mas mag-improve mo. Ay hata mo adto sa sunod na to nga pagabuhaton naa sa pugkoy i-announce sa inyo ha. Si Medyo Maldito mauna ni ang inyuhang last nga opportunity aron makita siya. Kay mouli na si Medyo Maldito. Thank you, Roy. Ay mo kabalaka kay nay mo kuyog na kog pauli. Bitaw. Ko lang advice is ay lang huna-hunaa nga kung sa may mahitabuan ning show, end na ni siya para ninyo. This is just the start of something kung magpadayon mo as content creator. Ang ganahan lang i-share ninyo nga kung naay times nga ma-down mo as pareha na ako content creator. Example, matangtang kay Bisdak 12, ma-down mo gid ka na. Hunahunaa lang gid always ang imong why. Why did you choose content creation? Kung matatak na sa imong hunahuna, mabalik ka, ma-fire ba? Hopefully, mabalik ang fire sa inyong mga dughan. Also, as social media content creator, dili siya sayon. Diba? Naglisod man mo sa inyong mga ipangbuhat sa 3 days lang. Dili siya sayon. But, it gets easier every day. Ang nakalisod lang, kung sayon na siya, lisod siya, kay dapat kinahanglan nimo siya buhaton every day. Consistency. Kung di ka ganahan mawala sa social media, padayon. Dapat consistent ka sa imong gapangbuhaton. Dapat pod maghuna-huna gid ka unsay core value as a content creator. Unsa may core value nimo? Anong gapadayon man ko? Unsay ganahan nako makita sa mga audience? Unsay ganahan nako nga ma-feel nila after watching my videos? Also, sa mga gatan-aw karon, sa mga asa man ang camera ani? Sa mga gatan-aw sa Bisdak 12, sa mga nag-audition. Sa mga nag-audition, sa mga ganahan mahimong content creator, ay mo kawad ig pag-asa, ay mo paghuwat og opportunity nga maapil mo Bisdak 12, ay mo maghimog content ninyo. You have to start now. Ay mo paghuwat nga munindot inyong kamera. Ay mo paghuwat nga ay mo magpalit sa akong nindot nga iPhone kay para mag-content creator nako. Buhata karon unsay naani mo, take advantage unsay naani mo karon. Kay wala man na sa gamit. Naagoy na diri. Kung unsay mong ganahan, buhata og padayon. Wow. Thank you, Roy. Medyo Maldito, Roy. Master, daghang kayong salamat sa iyo. Daghang kayong salamat. Dili lang may magdrama, kunya na may magdrama. Pero siyempre, sama sa giingon ni Medyo Maldito sa iyahang pagbiya sa Bisdak 12, kinahanglan pod nga naay mobiya sa kompetisyon. Duha ka buok ang gibasihan nga criteria sa Bisdak 12. Ang judges score ug ang algorithm score.
Aktual nga gina-upload ang inyuhang mga content sa social media. Ug syempre, magbase mi sa mga views. Para lang sa kasayuran sa tanan, ang basihan 90% judges score, 10% algorithm. Karon, magtawag ko og mga pangalan. Mga bisdak, 12. mao na gid ni. Bijoy, Kian, ug Finn, please step forward. Sa kompetisyon, syempre naagid na yung mga top performers. Ug dili na nako kinahanglan magpaligoy-ligoy pa. Kamo ang top 3 performers gikan pa lang sa sugod. Wala ko nagdaho, binakog ka nang ako'y mataktak atong kaming tulo. Kaya mga haud ba ito kung mga kauban. Nga kami day ang top 3. Ug kamong naa sa mga likod, kinahanglan ninyo nga labuan paning tulo. Ayaw gid mo og papildi. Okay? Congratulations, Finn, Kian ug Bijoy. Pasok pa mo sa Bisdak 12. Thank you po. Hindi na mo balik. Imong makeup. Wala ko na makeup. Thank you. Mira, Glenn, ug Nel. Sa inyuhang mga nagian sa kompetisyon, makita gid namo nga naa pa gid mga struggles. Kahibalo gid mi nga gibuhat ninyo ang tanan. Ug kami tulo, we were rooting for you. Pero naa man gyud mga resulta kay kompetisyon man gyud ni. Nel, in kaso lang na magpadayon pa ka, kinahanglan pa gyud nimo gamiton ang estratehiya or pangutok sa usa ka content creator. Ayaw lang pagsalig sa imuhang mga okay, ang ingon sa mga judges na ako'y appeal sa video, charming ko, gwapo ko, pero kinahanglan ang editing mututok yung gana, especially sa story flow. Glenn, dili lang ta magsalig yun sa kagwapo nato ug sa kanindot sa atong lawas. Kaya ang content creation dili lang man gyud para niya na importante gyud kaayo nga naay unod ug naay proper execution pag-abot sa conceptualization ug sa editing. Sama na sa imuha Mira. Kahibalo gyud ko nga daghan ka ginaagian nga personal sa kinabuhi, pero kung perminti lang ta magpadala didto, dili gyud ta maka-execute og tarong as a content creator. So kinsa sa inyohang tulo ang magpabilin ug kinsa ang kinahanglan na nga mouli? Nel, unsa ang imuhang gusto isulti sa ilaha? Unta kung sa may mahitabo, padayon ra sa atong pangandoy sa kinabuhi. Iba ko nga pag sugod pa ni sa atong journey para sa atong pangandoy. Glenn? Sa akong mga co-aspirants, be yourself, unya, i-enjoy lang ang moment sa journey. Di na ito ma-predict ang future. Though, kung dili ni para sa toa, nailain nga giandam ang Ginoo ba para sa atoa kay dahil mo tag-pacing sa life. So, maybe, nag-una mo, naulahi ang uban, but at the end of the day, mga matay, gyapon tanan ko. Ako pala yun. In a positive way nga, kanang enjoy lang ang life kay life is too short. Kung nata sa ilalom karon, dili na siya mag-last. Thank you. Mira? Salamat kay ninyo. 30 seconds, call. Then ako alang is sa kanang positive lang gid ta kay kanang bisag sa kadaghan sa challenges nga atong maagian. Smile lang gid gihapon bisag ging anak mo jud ang bisdak, di ba? Kanang bisag unsay mahitabo sa tong kinabuhi, kanang murag stepping man gud na siya nga paingon jud ta sa success anak jud. Correct. Laban. Daghang salamat, Mira. Nel? Pwede ka pa magpadayon sa Bisdak 12. Pwede na ka mabalik. Congrats, brother. Glenn o Mira, sama si giingon ni Glenn, dili pa ni ulahi, dagan pag pwede nga mahitabo sa future. Para sa inyo ang duha, mo na ni ang katapusan. Dagang salamat, Mira o Glenn. Thank you so much. Habi kong joke.
pwede na mo mag-goodbye sa inyong mga kauban. Wala ko ideya nga, ingato da ilahang pasabog karon. Sa ako jud gyud na nga, siguro sa una nga mga task bitaw nga nangagi wala pay gitangtang. Natingala ko ganiha ingato di ay bitaw. Sa ako jud na una nga gamitanan bistak 12, pahimuon mi sa 12 ka adlaw gyud. Walay tangtangon pa ba ingana bitaw. Ingato di ay bitaw ang twist. Lubatan ko niya apil biyak sa kuan. Top 3 ba nga murag alanganin bitaw. Thank you, brother. Timing ra nga naguba imong konta Oo, sa naging po. break. It's okay, it's okay. Yes, brother. May magkulog na lang tatanan. Asa Timira. Brother, it's okay. Ate pag imong gipagaw niya abag It's okay, it's okay. God bless. Nice. I'm so proud of you. Padayon. May mag-featuring tanan bisdak ko. Congrats po tayo. May group. May group. Thank you so much. Bisdak! 12! So proud of you guys. It's okay. Bye-bye, guys. Ako jud gihong sa ako self gyud nga prank na sad ni kay wa man ginaligwak atong first ug second day. Atong day 1 bitaw, na-realize ko na ako nga mas importante dyan ang pamilya. Regardless sa imong kondisyon, mas importante dyan ay ang mga kaysa sa kwarta. Ang kwarta makita rin yun. Pero ang imong time sa imong pamilya bitaw, precious dyan kaayo ang time. Promise. Pag bisdak gani, mukatawa rin yun, bisag kung sa'yo mahitabo, mukatawa mo gila. Bye! Salamat kayo ninyo! Uncle, bye-bye! Salamat yun din kung nako diri sa bisdak 12. Kanang happy kay kung na-meet na ko sila kay. Grabe. Ang acceptance. Ron, Moises, and Neil. So kulang yapon ta. Sa akong mga co-aspirants diay guys, you deserve the slots. O karang kabalo na mo kung kinsa jud mo katong mga gusto na ko mudaog. Kabalo jud mo, paring kamot jud mo ipakita inyong authenticity, inyong best. Ako mga viewers dira, salamat sa pag-support. Ug unta suportahan pa ko ninyo sa akong next pa na mga button, mga content. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Ay tamawad ang paglaom. Fight gyapon ta. Salamat kayo sa inyong tanan. I love you all guys. Ako Day Siglan. Another day, I'm signing off. Thank you. Okay, mga bisdak, kinahanglan nga magpadayon pa ta sa competition mo na nga madto na ta sa conceptualization area. Hello mga bisdak! Hello, Madi! Okay, humanata sa atong challenge 1, 2, and 3. Ready na ba ang mga bisdak sa challenge 4? Yes! Kay atong challenge karon, Cooking inato. Sa kining challenge mga bisdak, kinahanglan mapakita ninyo ang inyong abilidad sa pagluto. Ang mga bisdak, ilado gyud kaayo na sila pag-abot sa pagluto og mga inato nga pagkaon. Kanibitaw ang mga paborito nato nga mga simpleng sardinas lang or sagula nato ang sardinas og odong. Isa na sa mga paboritong kanon or sudan sa mga Bisaya. Isa pud na siya sa mga patok kaayo nga mga contents sa social media. Sa challenges 1, 2, 3, gihatagan mo og cameraman. Sugod karon sa kining cooking inato, kamo na ang magbuot sa kamera. Ug para makita ninyo kung unsaon pagbuhat og cooking inato nga video, tan-awon nato ang sample nga cooking inato video. Kay hapit naman December, so magsugod na tagama og spaghetti. So after din bukaw na ang katong ininit, gibutang na siyang asin and then gibutangan po na ko na siya og oil para di matapot ang spaghetti. Nani ko magtila og pasta of naluto na jud tanang dug naluto. Ug na nabay puti ning tunga ni kay ug napay puti, aw hilaw-hilaw pa na siya. So aside sa meat sauce nga ako ang gamiton, so mo na magamit sad ko og giniling kay para ang natural flavor sa karne mo mix sa spaghetti. To stop the cooking process atong pasta, so ora na siyang humuan gianan og tubig. Diba? And next ana is ato nang gisahon ang
sibuyas, ahos, tapos bell pepper. So this is optional rasad. So wato na nato siya maluto gamay, tapos i-add na nato ato ang hotdog, tapos mix ibutang na siya mo ang meat sauce, diba? Then follow with the tomato sauce, diba? Then mo na siyang i-mix ana. So this is a Filipino spaghetti kay pinatamis man ni Siza, pero gusto mong kung naay murag mo pahang, so ibutangan ako siya paminta and then mozzarella cheese. So gikuha na no ang kanang kadyo ana kay para ibutang na nato ang pasta para to mix it all together. And that's it. This is Miss Cynthia. So sama sa nakita ninyo, gigamit na to ang video ni Miss Cynthia kay ilado man gyud siya dinha sa mga luto-luto. Nakita ninyo ang iyahang estilo, di ba? Voice over, kuyaw ang iyang accent, proud kay siya nga bulanon. Unya, nahalang siya mga clips, wala gyud siya necessarily nga naga-storya on cam. Ang challenge lang gyud ana kay 1 minute ra ang final output. Unya naalang mo'y 10 minutes aron i-execute. Para mas matagaan pa mo og mga tips kung unsaon pagbuhat or paggama og ingon ana nga klase nga content, aduna kitay giimbita nga eksperto pag-abot sa pagluto-luto og content sa social media. Atong i-welcome og ang inyuhang makauban isip guest judge and mentor. Sulod na dayon karon. Hello! Miss Cynthia! Miss Cynthia, welcome. Thank you so much. Maadjong adlaw ninyong tanan. And it's my first time jud diri sa Davao, no? Kay tungod lang jud sa Bisdak 12 and happy jud ko nga na part ko ani nga klase nga show. Karon, Miss Cynthia, kay ang ilahamang challenge kay cooking inato, magluto sila og udong og tinapa. Unsa may mahatag nimo nga mga tips nila, Miss Cynthia? Dapat di mo mag-focus sa isa ra ka angle. For example, gachap-chap ka, focus una ang sibuyas. And then another angle na sad is pa-wide na sad ang kuan. So para murag nindot siya. Kada bitong usa ka ana-ana dili kay sige rag karaw-karaw murag huwaton nimo maluto, huwaton pud mo ang video. So dapat every angle lahi tong ingredients, every angle gaan ka og kamunggay, every angle gatad-tadasan. If ganahan mo mag voice over, kung naamoy ka na feeling mo nga ganahan mo sa inyohang tingog or kamura ko inyong kamura ko sa ganahan ninyo, no, so pwede mo mag voice over. Pero more on like for example, ASMR mo or more on music, gusto mo chill lang, okay na po na siya. Pero ana na siya daugon sa imong mga pag-video. Wow. Diba? Inya ikaw kay nailhan magyud nako nga si Miss Cynthia, wala na siya'y crew. Siya ra gyud na ang maningkamot og video. Unsa ka challenging ni para sa imong Miss Cynthia? Kay para sa ilaha pod 10 minutes lang ang gihatag sa ilaha aron ma-shoot ang ingon ani nga content. Ipinaabtik ra gyud. Kay imagine ha kanang dili lang galing udong, for example magluto gani ko og spaghetti, chicken, o french fries, dipo-dipo jud niya, kahoy pa jud ang dungagan. Mag-ana-ana pa ko, mudagan pa ko diri, balhin ko, inabtik lang yun. Inabtik lang yun. O siyempre, kinahanglan gamito na yun ninyo din ha ang inyuhang mga estratehiya. Once again, i-welcome nato sa Bisdak 12, Miss Cynthia. Ayaw mo kabalaka kay sugod karon naapod si Miss Cynthia nga mo guide sa inyuha sa mga moabutay pa pod nga mga challenges. Alright? Sa inyuhang conceptualization, 10 minutes starts now. Pinuntan ako nga mag-voice over. Yes, which is good. Mix siya. Pwede na nimo na on ang sa imong voice over. Ang importante sa gid nimo is ang unsaon na nimo pag-shoot. Okay. Kay 10 minutes lang ba yan? Sige. Mag-prepare pa ka sa ingredients, magluto ka, pagsige pa kag-set up sa camera, 10 minutes na sa inyo. Okay? Lutuon jud ay siya, May. Lutuon jud ay siya. Dapat nakay ka ng line at Good morning mga kabukid, len adlaw na usab sa mga ilahan. Kana ra kan imo gamiton ati ang imong pagka-mother, ang imong retelling, ang paboritong pagkaon sa imong ang cooking. Tas imo jud ko ano nang imong story. Ikaw sa imong outro.
Ako ra model akong niluto. I-model na ako niluto. Ang finished product. Pero more storytelling ba mo ha? Or mag-explain kasi imong giluto? Ako ra pagbuhat. Karang ginabuhat na ako ba? Pero video nimo ana dapat witik-witik nga pag video ba para nindot ang Usa witik-witik. Kana kung adat kita kag ahos tak. Oo, kana lagi ka nang ako magud katulod jud no ihapan na ang video. For example, katulong nga chop 1 2 3. Balhin na po ko sa sibuyas na sa 1 2 3. Ana ra murag taga-ano tag 1 seconds or 2 seconds. 6 seconds. Great star. 3, 2, 1. Mga bisdak, mo na nga nakapambalay ta kay syempre ang atoang creator space nga gamiton karon is outdoor. Magsyuta sa Cebu. Ay, diyan, dili. Manggawas ta, mga bisdak. Let's go. 안녕하세요. 비스닥더시시 달마입니다. 여러분. 사랑합니다. 신태합니다. Maayong adlaw. Hanap mo ba ito? Bisita na sa Modern Rap Corporation. Ganun ka pa usog ka. Hello mga kabisdak, naatadriya karon sa farm og makita nato ang mga aspirants na nangulba para sa ilahang challenge number 4. Ang Cooking Inato. Cooking Inato. Og karon atong hatagan sila sa ilahang mga bola, pabunuton nato sila kung kinsa gyud ang mag-una sa ato ang challenge. Unahon nato si aspirant number 1, Chito. Apil de ka? Ikaw na. Pijong isa. Pijong ang mga mata. Okay. Ako nagpijong na ka. Nagpijong na ka? Ay, sa kabasik ang tutoy yung papunutan. Di na sa payang mo pijong ang last kay mo. Tanawan na yung mga numero, mga bisdak. Karon nakabunot na ang ato ang mga aspirants ug atong tan-awon ug kisay unang makaluto. Kinsa kaha ang nakabunot sa number 1 atong susihon. Okay, number 1 si Kanang. Kinsa nakabunot sa number 12? Ay! Okay. Ako na inform sa inyo na Mira o si Glenn, amo nang gipabaktas, itaga na magpamiliti para makauli. Kinsa nakabunot sa number 10? Si Miss Janet. Okay, karon mga bisdak, aduna ka mo'y 10 minutes. Gomoy. 5 minutes and 30 seconds. Gomoy. 5 minutes na. Stress pa sila si Kuya. Tapos yun ni kay Iron Chef. Dapat next delicious pa rin ang pagkain. Tapos, kung makahimo yun sila sa pagkain, kapila na lang gabinuto ang nabilin. Isa, murag pinaambag-ambag. Gomoy! Hindi ka na, hindi na akong makita. Yawa, murag sikawan, Chip Boy Lugro. Gomoy! Ito ba sa kanan? Ito ba? Sudah 10 minutes. Uy! Yung kaya ang tuli. 3 minutes left. 3 minutes sa lang daw. No extensions. Strictly 10 minutes. Bahala, naging mo din ang kinabuhi yung tao na ninyo. 2 minutes. Mga manuto. Dahil lahing matagulong sa palay.
Time's up! Time's up! Lutuon jud ay siya, Mai. Lutuon jud ay siya. Far from al dente. Sure nga gagama kong content. Awang giluto is good sad para sa kaon, dili lang para sa content. So it's not for the content only, but it's kay gikutasan mi kung gusto ko mukaon. So dapat while making the content dapat nindot jud gihapon ang outcome, not just for the content only. Five minutes left. 5 minutes. Sorry. Nagkalisod yun ang atong mga aspirants karon kay tungod na busy sila sa mga transitions nilang ginabuhat sila mga video o gamay na lang kaayo ang oras para iluto sa ilahang butahin na ang pangutana maabsan kaha nila ang 10 minutes challenge para sa challenge number 4. At ang Pakita kung Ala! Susapin ako may sulod. 1 minute. Baba siya gamay, baba siya. Gusto na ko matilawan. Kiningan mo si Miss Cynthia nga galuto siya para sa iyang tiyan, dili para sa content. It's just that, ginatip na lang po niya kay sayang man, kay content creator man siya. So man ang gusto na itong ilawan, okay ba nila ang produkto? Murag mo labing minilya kay gisayaw-sayawan yun. Lukasan pa dyan. Nagana yun. Asa rin magic sarap, ano mo man. Paning kamuti, Nil. Paning kamuti. Kumusta man ang imuhang pagtilaw, Chef? It is an absolute disaster. It's salty. I couldn't taste anything. Just pure salt. I'm disappointed. Sorry, Barbs. Ay, pagkaon ba yan? Kasi mo ito, 30 seconds, guys! Iyak pa diha. 3, 2, 1. Time's up. Stop. Nagutang yan, paluto ko sa awit. Ayun ako, TV Joy.
Nag-practice ko nga ikaw akong lutuan. Kasi ganahan na rin ka nga ako imong minyuan. Uy! Wala na ko na-feel nga nagkurog akong kamot nga gitago na ko. Ang ako lang na-feel kay katong ana. Na-tense ko. Kinamang ko si Miss Cynthia and knowing she's my idol, wala lang. Nakurakog na overwhelmed siguro. So, tilawan ni Kuya Chito ang ako So, gitilawan ni Kuya Chito ang akong niluto. Kuyawa ba ni Udong sinabaw man na? Anong hearty soup, gid ang ako una na ko natunan sa akong mama. So, inana akong atake. Okay. Anong na-mention ako akong mama? Ganahan ko sa imo ang kuan kay dili Tama para. lang, diba? Just like me. Tama lang. Very good. Ganahan ko ana. Ganahan ko sa imong luto kiyan. Good job. Promising ka, Kaya promising. actually, ang cooking is not just, for me man good, ang cooking para na po, not just for creating content. So, but gusto sad ko nga, while ga-create ko sa content, dapat nindot ang resulta sa food. Kaya it's for my tummy man. Put that on record. Nagsiga na. Mitya umay. Wishy. Ano ko na po? Gini nga daw siya sa yaban. Kani, mo gini akong gikamakan nga udong. Diba? Kay Ray Sabaw. Buwa siya nag-show. Punya mapigil. Pagsod na mo sa room, wadyo ko lang gitanaw. Ako sad. Ang malitag yun. Tapos. Napa. Nya ni sud man sa CR si mother. Nya pagawas ni mother ni ingon din Nakita niya hala kami gipilit ang kuan. Ang sa mga kuan check Dear Charo. Note si Mera na mo. Hilak. O niya sila sad. Naasad. Bagsod na ako. Higdaan na ni brother. Brother. Nakita na ako dito ang note. Ay. Love letter. O niya, kini pabila man sa siya be. Kisa man. Nidagan man sa kuno siya kay basi nasa kuno sila ilahan. Check niya. Yun lang. Nidagan ko sa siya sa room kay basi nasa kuno. Nasa sila. Nidagan ko kay basi bag nasa later para namo. Sa itong CR. So wala yun. Dili, uy ka, dili pasabot ka na natangtang sa amo kaya bang basin pag nasa sila. Pero ingon si Kwanta. Ingon si Moy ba? Kanang naasat ni. Ingon si Moy ba? Naasat mi ate. Dagan-dagan na sa basa sa ti. Pero nilusot pa bitaw na sa sportan siya. At usap ko basi naasat ako. O niya pagkatid ako ako mag-abli. Hindi ko muna Hindi ba naka-realize kung alak man di ay di sila ka-abli. Hello mga bisdak. Hello! Sugato nato ang adlaw sa kusog nga enerhiya. Kay kagahapon, daghan mig nakita nga nangaluya sa inyuhang Cooking Inato Challenge. Barbs, please step forward. Limonsita! Oh, kini siya, gitrain, mag-atleta, pero tina, gusto mag-sirena. Hi, this is Mommy Barbs. Magluto tag udong karong adlaw. Ali, ubanig ko. Pero, nakapangutan ako, udong raman unta ni. Pero, hi, i-endorse magyudog artista. Bitaw no? Give others a chance. Unta ba, mag-start ta nga mag-train sa atong anak.
Basta ako, mag-wish lang yun ko. Imong anak ka ng pabida-bida diha, bahala na lag kontrabida. Basta, maartista. Pero unsaon man sad nga kung tawagon sa stage, ikaw man lagi mo saka. O, diba? Udong kalami nga makahigog maaba. Mama, katsada! Barbs, napansin lang nako sa imong video nga murag dili ka malipayon. Sa ako ging pag-content no kana mag-try ko attempt waon jud ako na kung naong. All I thought nga murag naka-recover nako sa ako mga past nga mga anak ba. So sa pag-avoid na ako sa akong naong gamay na kay nabilin. Mami Barb, if okay lang, nganong gina-avoid man nimo sa angle ang imo face? Growing up man god kanang nako insecurity. Like, itom kay ko, unya ako ng ngipon ang magputi. Tapos, na maabot bitaw, ang akong papa was mestizo. Marasyag ka ng British. Unya, igno na yun ko nga, imo nga anak, ya kamanguran biya ko. Growing up, nadala na ako nga, I'm not pretty. Wow, you're pretty, uy. Dayon. Diba? You're so beautiful. No, seriously, you have a very beautiful soul and a very beautiful heart. Unya, nag-reflect yun siya sa imong personality. You're really beautiful. Yes, grabe ka light sa imong, especially sa imong presence ba. So, moving forward, please, ayaw nagka-insecure sa imong now. Yes. Please know that you're beautiful. So, ayaw nagka-awkward sa camera, mami. Yes, Barbs, kaysa tinuod lang, medyo naapektuhan ang imong content tungod ni Ana. Okay? Yes, even your storytelling, medyo nawala ta. And pakibalik tong Barbs nga, di ba, grabe ang iyahang progresyon. Gikan sa day 2, then day 3. Kay, you know, marag, nagsugod ka nga, medyo lost, pero grabe imong pagbawi. This time lang, na-adjoy something sa imuhang content nga, medyo lost ta. So, kana lang, ibalik tong Barbs, ibalik ang confidence, nga ikaw gwapa. Ayaw nagka-insecure, Barbs. Okay? Yes, Col. Alright? Salamat, Barbs. Thank you. Palutua, pagkang tapulana, pakauna, pagkang kugihana. Hello, mga kamanding! So, well, naghulat na mahard unta tani uli sa ako sa among probinsya sa tanang buluhaton sa balay kinira jung palutuon ko sa akong ginikanan ang dili nako ganahan. Pero giingnan ko sa akong mama, dapat magkat-o na ka kay gauyab-uyab na ka basin unyag malapuruhan ka sa imuhang mabana. So, sa pag-uli nako timing sad kaayo kay namisita sa amua ang akong future bana. Huy, og karon kay magpa-impress ko sa iyaha. Ako siyang gilutuan aning udong og tinapa. Ang lamas humana nako gisama ong gisunod na kuning tinapa. Gipabukala na pud kuning tubig nga isa ka tasa o gilunod na kuning udong nga gihigog matika. Huy! Og while ga ukay-ukay ko galantaw di ay siya. Nagpractice ko nga ikaw akong lutuan, basig ganahan na di ka nga ako imong minyuan. Huy! Og kay naluto naman ako na sa iyaha gipatilawan. Paratabi oy. Saman ka oy? Bulag. Ganahan ko sa imong pag-present, pag-explain sa giluto nimo, and at the same time is naghirit kag mga punchline. Well, kuan siya mura siya benta na benta ba, but some part is murag wala kayo nga murag gipugos lang nimo ba, murag gipugos nimo pasod. Ya dili di tumusod. Unsa man to? Hoy! Unsay magpasabot? Unsay di masud? Okay, go. Ay sa experience wait. Kanang kuan balik overall sa imong content is okay gid siya, no? Ang aho lang is naay part like sa end bitaw nga medyo murag awkward. Oh, inana and then nindot mo gutong murag natural lang nga murag hirit mas benta na benta. Nana pero ganahan ko tong gipang mix nimo nga nagluto ka, gi-explain nimo ang imong pagluto and then nag-story ka na mga punchline, but ako lay kaingon is kanang if dili kaya nimo muhirit, ayaw lang pusa. Kay mo dugo siya. Wala, magna lagi mga revelation sa karakter ni Miss Cynthia. Hana, de ka ha? Dili, oy. Bitaw. Salamat, Bijoy. Gutom! Tumaoy! So karon gusla man magluto ta way lain ang pinakalaming kanon sa mga bisdak ang inato nga udong para sa kasing-kasing nga gapugong-pugong
So mao na ang ingredients, pichay, tinapa, opo, udong ug kamatis. Tara, hinatora ni. Mantika nga oil, ahos nga garlic, bombay nga onion, kamatis nga tomato, o patis nga tuyo. Bang! Og tinapa nga sardinas, bang! Tubig nga water, wow, ibubo. And utanon nga pichay, og udong nga inato. O kayo na to pinatuyok nga murag gabuyok, nga imong naong gamugtok, humuhuta. Paksit, dandara. O display, tilawan na to para sa mga bisdak. Ang lamia, oy, paksit! Kay baw ka, Moises, kung anong napaka nagpadayon sa bisdak 12 o wala ka na appeal sa mga na-eliminate. Kay ang nagsalbar sa imuha ang algorithm. Isa ka sa mga naay dagko nga views sa social media. Pero dili pasabot ni ana nga mag-relax-relax ka. Kay sa imuhang content sa tinuod lang, daghan pagyud kaayo gihapon tay kinahanglan nga i-improve. Gikan sa storytelling, hantod sa imuhang editing. Sa editing nimo murag wa gyud ko kauyon sa imuhang filter nga gigamit nga. Mas murag nay pagka brown nga sepia-sepia ang imuhang style, no? Unya importante sa usa ka content creator, Moises, nga baglantaw gyud ka sa uban nga mga contents. Ginaunsa na nila pag-edit. Unsa na ilahang style sa pagbutang og mga text. Kay sa imuhang gibutang nga text medyo nagkatawa gyud ko, no? Kaya ra gyud kayo sa buhaton sa kuang silingan nga 4 years old ang imuhang pag-edit. Basta naayo na to, Moises. Kay dinhi murag wala gyud ko giganahan sa imuhang final output, Moises. Kusog kayo ang music. Exactly, kusog ra kayo ang imuhang music. Ang pagpili sa music importante gyud pud. Ang content creator man good, wala pa mo nag-execute na imagine na dapat ninyo kung unsa ang inyong content. Kay kung ma-imagine naman gud ninyo unsa ingon ani akong i-shoot. Tapos pag na-shoot na ako, ingon ani ako pag-edit, gwapo murag ingon ani ang music na gamiton. Ingon ana ang content creation, Moises, okay? Please pag-improve pa kay ginapaboran ka sa algorithm ang mga tao galantaw sa imuhang videos. Okay? Salamat, Moises. Laban lang tanis kinabuhi. Ayong adlaw mga migo-miga aniya na sa bangin yung abay nel karon di ata sa bukid magluto tag udong atong sudanon ug wa nay daghang langay iandam na nato ang tanan natong mga ingredients para makaluto nata kay perti ng gutuma. Ipagawas day nato ang atong espada kay maghiwa-hiwa nata. Pinsing-pinsingon ang mga lamas nga presko para makaluto nako. Itak-ang na nato ang atong kaha ug pasigaon na nato ang atong kayo kay unsaon man pagkaluto ug way kayo. Butang day ng matika ug isunod ang preskong mga lamas. Sup. Naunsa man kabay? Hinay ra bay. Isunod day nato ang sardinas ug butang tubig nya timplahan na dayon nato gamay para mulami ang galuto aw ang niluto day. Pagkahuman ibutang ang udong ug pitsay ukay-ukayon ug ilawan na nato bay. Lami abay pero lami gyud ko. Ug mao ra nang proseso mga migo-miga sa pagluto og udong with sardinas. Just enjoy the journey and trust the process. Ug wa nay langay, mga una ta. Kumusta ka, Neil? Okay ra. Okay ra. Kusog lagi kang energy ro no. Compared sa mga previous days, sa murag hyper ka karonil nabay nagahatag sa imong inspirasyon. Kanang tinuod, Neil. Kanang na lang yung tinuod. Nabay gatag inspirasyon sa imo. Namugod sa tubangan akong crush. Ayaw pag ano. Ay, dito ako. Ikaw dito. Crush ni mo si Telma. Crush at takay. Gwapa mong good siya, Col. Wow, ba? Ay, gwapa ko niya. Pero si Miss Cynthia, ang tanaw ni mo ate. Ate good. Kay kanang good sila sa ako ate ba niyang panglawas bitaw. Ano man? Ako ate. Murag boksidor. Nara sa ako tubangan ako ate. Get lantaw sa ako. Okay dong. Okay, sige padayon, Telma. Kuya, baya po ni mo ni. Batar sa actually, nag-workout siya, Neil. Ang imahang video, na siya pagka-thirst trap, pero dili siya pilit, dili siya luod tanawon, kaya ang setting nato nata sa outdoor. Funny po ka tanawon, kaya nagsayaw-sayaw ka sa imahang mga clips. Pero of course, kailangan gihapon na ito i-improve, Neil. Kaya sa akong observation, marag naara gihapon ka sa sakto lang. Gusto ko na mo improve pa ka sa imahang story retelling. Mas mag-conceptualize pa kag mga stories siguro na wala na mo gi-expect na kaya dahil ni mo. Okay?
kay gamita ang imong edge. Ay hata nag-elimination na aka sa bottom 3. So, kinahanglan gyud ka mo bawi og maayo Nel. Need na ko mo improve itaw sa mata sa editing. Then need na ko gyud mag-level up. Level up gid Neil, kalimti sa ako para di ka ma-distract. Salamat Nel. Thank you. Thank you. Kimingaw pud ba ka sa imong mama? Hi, I'm Kian and let's talk about mother's love. Bago ko nahimong fashion model, niagi pud ko og ka-working scholar and may always go-to food pagkapoy sa boarding house kay udong. Usa kini sa makapadumdum nako kay Mamsi kay natudlo ni niya while makita nako siya for 1 week every 2 years. Ngano? Kay usa siya ka OFW. Adtong 19 ko, akong gipauli si Mamsi since nakaluag-luag nako. Pero tungod kay 2 ka oras ang biyahe padulong sa eskwelahan, kinahanglan nako mag-boarding house. We were so near yet so far. Pero tungod sa udong, makadumdum ko siyang presensya. Siyang sakripisyo hang magpakalayo sa amo isip single mom. Ang init siyang gugma sama sa init nga sabaw. Maong pag magluto ko ani, makadumdum ko nga bisag sardinas rani og udong. Ang importante, magpadayon o magpakaligon. Unsay mong comfort food? Tara, chika ta sa comment section. Sending love and light. Kian, karon ra gyud namo napansin. Naghilak ka sa voice over ani? Nagkurog akong tingog call kay duol mangod kay sa akong heart ang topic kay dili lang siya about sa akong mama but it's about my life as a hustler. Tapos ang akong mama kay kanang nagdako jud ko nga OFW siya since pagkabata ko tas muuli lang siya mga 1 week, 2 weeks every 2 to 3 years. Tapos kanang na-relieve na ko ang memory uncle ba kay kana kung bisag kajut lang kay may mag-uban, natudluan ko niya magluto. So karon nga ako siyang gipa-retire adtong 19 years old ko kay nakaluag-luag naman ko sa akong trabaho. Dag-eskwela man pud ko ato at the same time. Need ako mag-boarding house adto. So murag it defeats the purpose ba na gipauli na ako mama pero kanang layo bitaw gihapon kaayo mi. So kato duol kay siya sa ako ang heart kay kanang kung gusto po na ako ipakita nga kanang wala ko nagdako with a silver spoon nga kanang katananaw sa nina kay gikan sa akong wardrobe kanang wala ko ni mata nga slay na nga kanang gusto na ipakita sila na I'm also human, I'm also relatable. Hibaw ka Kian, for sure makita mo ginis mong mama no. Proud you gay siya sa imo Kian, okay? Because grabe as in performer kaayo ka Kian, grabe nimo ka performer, palaban gyud kaayo ka. Na-achieve nimo ang gusto nimo nga ma-achieve. Your content grabe ka raw. Napakita lang yun nimo nga kung kinsa si Kian sa sulod sa ilahang balay. Ang energy lang yun wala nag-match sa imuhang voiceover. Yes. So siguro kay tungod late na nimo na realize nga mao na dayto ang imuhang voiceover nga mahimo day kang emotional, which happens. Pero para sa kuha maski ingon ato ang nahitabo epektibo gihapon kaayo kay maski ako hapit ko nakahilak sa kini nga content Kian. Okay? So mao man ang pinaka-importante kung naabay impact sa tao nga naglantaw ana ang imuhang video. So, good job gihapon Kian. Usahay ang kinabuhi sa mga inahan, dili sayon og walay swildong paabuton. Maayong buntag mga kabukid. Tara, magluto ta. Ang akong lutuon ron, udong para sa akong mga dudong. Andamon ang mga lamas, bumbay, ahos para atong pagluto mo lampos. Kay init naman ang kaha, butangan na to gamayng bantika. Siyempre, ang sardinas kay makadala ni glami sa atong lawas. Butangag asin ug dugang pampalasa. Butangan na lang sa gamayng tubig. Mga kabukid, ilunod na sad nato ang udong. Samtang magpaabot nga maglata na diha, duawon sa nako ang akong gamayng buwakan sa tugkaran. Kay usahay, ug na ako'y problema, sila akong katsismisan. Ug kay nalata naman, ibutang ang gamayng pitsay para sa atong lawas, musamot pagkahapsay. Ang sudan nga udong, simple para ninyo, pero sa amoa, bulawano na kayo. Kung usa sa ninyo sa inyong paborito, dali na, mangaon na ta. Jeneline, yes, matana lang sa gibuhat. First time ba nimo nga makagawas og Cebu, dili ra man pod? First time jud ko. First time nimo.
Gikan pagbalhin na mog Negros School hantod na tugpa jud kog Cebu. Wala na joy lugar nga Imong natuan. Ah, taga Cebu ka? Yes, ma. Kantog ra kay murag duo ang luksong dugo. Nadya mga inganan. Oh, Moses lagi. Mao lagi. Kaning duha ako ang murag feel gid no nga taga Bukid gini sila. Taga Bukid ka? Yes, ma. Di ba? Kawa. Nangutan ako si mo kung taga-bukod. Like more ang awang nerves ba ning katay-katay ba ning ini-inana. Sapa man ko siya nagpuyo. Bantog Brasilingan naman na ita. So anyway, Jen, kumusta pa man ka so far sa Bisdak 12? Okay ra jud kay ko. Okay ra. Okay. Kaya pa jud kay nako. Kaya pa. Kaya. Imong mga anak, wala ra ka gimingaw. Wala ra call. Abi nimo call gahapon pag huhimo na ko nga challenge. Gina-imagine ako call nga sila akong gilutuan. Mao na siguro call nga antod pagkatug na ko gahapon ko gabi call. Nadala pa na ako ang imong paghag kay nalipay kay ko call nga sa ako ang pagluto gahapon dili ra content. Naganahan mo sa akong giluto, mas especially Ma'am Cynthia nga nakadungog ko nga mao ni akong gusto nga udong. Grabe ako ang kuan ato kanang kalipay nga wala ra day ko nagluto ato gahapon. Naaday ko'y tao nga nalamian sa akong giluto ko. Kulbaan ko sa mga words na ito karon. Bitaw. Pagawas. Ganiya pag yung gama. Ganiya pag yung gama. Agoy mag... Gikan may kagbakasyon. Anyway, so Jen, hibalo ka Jen. Dili man gini siya contest sa cooking. No? Yes, Kal. Content creation man eh. Pero ang isa sa mga naganahan yun nako is sa content manggod, ang presentation importante pud kaayo na. Isip usa ka food content creator kung maglantaw bitaw ka sa mga videos ni Miss Cynthia kanang naa siya i-prepare magluto siya. Once na iyahan na nang ipagawa sa video ang iyahang final product, naagyo na i-presentation. Munang isa sa na-appreciate yun ako ani nga content ni mo, Jeneline, kay naagi presentation na siya sa bowl niya, nagbutang ka og dahon. Kamatis ko. Ha? Kamatis di ay. Kamatis ang imo. So naagi presentation, Jeneline. Ug labaw sa tanan ang pinakaganahan gyud ko kay na-discover nimo ang imuhang branding, ang imuhang image nga ang usa day ka Jeneline dili kinahanglan nga hello mga kabukid, pwede ra gid kaayo relax kay at the end of the day ang imuhang ginarepresenta ang bukid ug ang bukid relaxing lang kaayo na, peaceful lang kaayo na. Ug moadto kog bukid mag-relax madunggan ako imong tingog mawad-an na gyud ko gana dayon. Kato nga mga elements mo to'y nagbuhat sa usa ka Jeneline sa social media. Ug unta magpadayon pa ka sa ingon ana din. Basta HM, lami! Hi everyone! Magluto ta og udong ari sa gawas para refreshing na pud ato ang feelings. HM student di ay sad ko. Ang iingon kasagaran sa tao kay basta HM, pagwapa-gwapa ra na, wa pa jay utok. Hoy! Dili in town! Aside sa pagpagwapa, bright jud me. Kamao sad mi magluto, bahalag di mao. Bitaw, kita nga HM student, okay ra jud kaayo kung dili pa kaayo ta maayo muluto. Parihan ako. Importante, nagpadayon ta og cut-on, bahalag di mao. Joke lang, dili kailangan maayo dayon ka sa usa ka butang. Ang importante, bisag naa kay mga sayop, naagyapon kay na cut-on. Dili perfection ang ato kailangan, kundi magpadayon ta. All the love. See you all in my next video. Bye! Ano sa mga naa sa Kalachuchi? Koan. Para Flores de Mayo. Koan kay gikan man ko sa Ormoc City, then ang Ormoc is kanang more on culture o tourism gani siya niya. Kanang gikan sa Ormoc pod is ganahan ko na while gatan-aw gay ang viewers or supporters pod is mag-wonder guys sila ngano sige man siya sulot og flower unsay naa like kana lang ko magpahibaw or makahibaw ang tao nga from Ormoc ko and proud ko ma-considered as an Ormocanon nga naadyoy talent o naadyoy utok gani. Murag ang ilahang si tawagan na ang symbols ninyo sa
or mo kay kalachuchi gyud og kanang pinya. Pinya. Mo na nga makita bitaw nimo nga pinya gyud pod ang costume ni. Pinya gyud pod. Hilaw. Nana, di color pinya, di ba di? Hilaw pa. Magani. Wala pa mag-isip ko niya may hinog. Joke lang, Raisa. Love you, Raisa. So, na-maintain gihapon ni mo ang energy, ang imuhang branding, pero ma-compare na mo ang imuhang content sa lain, kay namang gini-excel pa. So, dapat ingana nga ang goal per me, dapat ma-elevate kita every challenges. Clean yun ang imuhang mga presentations. Sakto lang ang imuhang VO, pero careful ta sa atong mga words o mga sentences. Like, for example, na iyon kag, naagi hapon kay na cut-on. Dapat, naagi hapon kay na cut-onan. But it's okay. Okay lang gihapon to siya. Thank you, Carissa. A day in a life as a call center agent nga nating bits. Hello mga kanangs. For today's videos mga kanangs is day off ta, and then since wa tayo mabuhat mga kanangs and then ting bits at the same time, kabalo ko nga ang ubang call center agent na kay maka-relate gyud sa word nga ting bits kay kani laging makasweldo hala one day millionaire gasto dito. Samgyup now, hala pansit canton later. Ayan, shubebs. Sa atong luto mga karon mga kanangs is ang no, pero dili na mao ang nasa inyo dautan na sad kay magunahon na mga kanangs udong og tinapa siya mga kanangs. Ayan. So, for today's atake is that nakaroon ako na-realize nga sa akong pagluto nga abi na kog laki ang unahon, ang ahos man di ay cherries. So bitaw mga kanangs, ang akong ibuti pasabot ani is that unta magtuon tag tipid-tipid o gaunta mga kanangs nga natay self-discipline aron sa pag-abot sa panahon, di ta magasin-asin. Daghang salamat. Bye-bye. Ganahan ko sa imuhang content nagipakita naagihapon ng humor sa imong video. Na-observe na ko na ganahan ko kayo sa presentation nimo sa first part sa video kay na kay mga paligid-ligid na mga line-line ng mga elements, angle. Pero sa tunga-tunga marag na ako'y vibe na na-feel, tapos nagkapaspas na marag wa na nimo naapas ang kinaulahian, marag nagkalisod ka dito sa may reason. Actually madi ang pinaka first ko na is na pressure ko kay number 1 and yeah. Kanang doon na ako background sa cooking, kaya nag-cooking ang focus akong mga vlog before niya. Number 1, and then at the same time is during that time, yeah, kung napansin niyo is nausap gud akong mood kay katumugod nga time is kito na nagsugod na ay first para nakakita na jud ko nakabantay na jud ko ba murag ang tanan instruction kay nana sa akong kauban ato si Moises kanang tanan instruction bang i-plaster imong kuan mo kato para murag okay pa to ba kaya pa to kato yung time na murag nagkalisod na po point pa nalisod na pud ko and then kailangan pud ako guidance pud ato nga time niya nahitabo is ang guidance og ang cheer or guide ba or something like is nana sa ako ang kauban which is si Moises na murag na left behind ko ba kay ako di kailangan po siguro kung tabang noon sa day ko diri murag tao-tao lang murag nakapil ko and fairness gamay ato pero later on na-realize ako makigina man ko ni Raisa na ina naman ko niya nga ayaw to i-take as negative kay kuan man ba nakita mo gud nila siguro nga kaya nimo i-guide imong kaugalingon nung ka kay Moises so take it as negative instead of positive so naay ko kay ubos sa inyo nga ato nga time call pero later on realize ang ko nga para po to sa akong kaugalingon. Valid man dito imo na feel pod. Dili to sakto among gibuhat ha kay we should be fair sa inyong tanan. It's just that ang amo jud intention ato pure wala mi gidapigan or gipalabawan. Si Moises manggod kay sa mga previous task nato medyo nagtakilid gyud si Moises. So kailangan gyud siya og more guidance. Sakto to imo giingon kami dako na kay migpagsalig sa imo. Kay performer gyud kaayo ka. Pero karon murag wake up call pud sa ato akol ang nahitabo. O gusto lang nako i-appreciate ang imong pagka-honest no kay dili ka plastic nga pagkatao kanang kay imuhag yung gisulti sa moang atubangan ang imo ang kalain. Na-appreciate nako na-appreciate gyud nako nagikan sa imuha kanang og ikaduha lang gyud nako nga i-emphasize nga ang bisdak to si dili gyud na sa bias. Tanan na siya kahibalo gyud mo nga even during sa conceptualization maningkamot mi nga kamong tanan maduulan namo og mahatagan og mga tips no nga masigurado nga hanay ang inyong concept. So
dili walay excuses, nay pagkukulang gikan sa amua, wala na mo na realize kay kana nga murag baski diay nga strong ang imong personality, kinahanglan po diay nimo og mga kanang pampakusog kay ingon motivation kay ingon ana pud biyang amo ang ginaagian nga mga content creators pod kay bas dili lang ikaw ang gaagian at si Miss Cynthia bag-uhay ra gyud mi nagstorya about ana. Actually kanang imuhang sentiment karon mao pod na ang amo ang nahisgutan ni Miss Cynthia nga kanang pagtuo sa uban nga kaya ra namo, I mean kay tungod isog ang amo ang personalidad, wala na mangumusta sa mua, okay pa baka, di kapoy pa baka. Tama jud kay grabe man ang kaisog. So naulaw ko ato nga part nga kami gakaagi og ingon ana unya wala mi nahimong careful sa mo ang mga action. So pasaylo amix. And then also I love for who you are, Jude. Yes. Thank you, Miss Kana Cynthia. bitong I'm looking forward for more challenges from you, Jude. Like gusto no mabanawan imong mga more voice over kay makadungog lang ko sa vibration sa imong tingog murag kiligon ako. Wow. What if kita gid ay miss? Charis lang. Di ba ganahan? Grabe kag ganahan yung aura ba imong personality lagi na. So na nga I'm looking forward sa imong future, even the outside world. Exactly. Thank you, Miss Cynthia. We are sa outside world. TBB yard. TBB. Mura mag Encantadia. Ganang is okay ra. Okay ra, kaya ra. Laban takol. Buhi-buhi lang. Buhi-buhi pa. I love you. I love you more, Col. Salamat ka na. Mahal kita sa personal. Gutom na! Hi, ako di ay si Ron. Magluto karon. Ako lang i-share ninyo nga ang pagluto kay usa sa challenging sa ako. Isip nga patikan nga tao nga dili tigluto. Kay lagi matod nila isog o kabalo daw tanan pero usara akong masure kay palaban. Samot nga request ni Mrs. nga murag dragon. Kay resourceful man ta, mao kini mga gisuggest sa akong amigo nga kamaumuluto sa simpleng lutuan ay ang unahon ang mga lamas human sa pagbutang sa mantika. Sunod ang sardinas, butangan og saktong tubig, pabukalan gamay. Syempre, ayaw kalimot sa seasonings. Ug ilunod ang udong hangtod mo humok. Paguman, ilawi kini si Mrs. ay ang udong. So pag sugod pa lang sa imong video, nakita na dyan no ang kasmooth sa imong transition. So murag, kagat na gud kayo dayon ako ang akong mata adto. And then, kuya. Ganapon siya. Taysa, wait. Kagat ni ang mata. Nagyo kay something ka rin pa. Something. Taysa, balik. Okay, go. And then also, aside sa transition, makasabot sa mo ko sa imong storytelling. Like kana bitaw walay libot-libot. Kana bang direct to the point and then ang pag-story and also na-insert nimo ang mga cameo katong mga kauban nimo sa team, no? So which I really like. Thank you, Miss. Thank you. Thank you. Ako nag-thank you. Grabe ka-cute ni Miss Cynthia, no? So, Miss Cynthia, salamat kay naa ka. Nanginit lagi ko ron. Wala! Naunsa naman siya. Okay mo na to, oy, naunsa na. Kanang imo habitong murag linya, kanang hello, ako si Ron. Magluto ta karon. Bag-o lang nimo na na-discover nga intro nimo or bag-o lang gyud yun. Derira gyud. Derira sa bisdak daw. Derira gyud. Kasi mao gyud akong gipangita unsa gyud nga akong intro or signature sa ako gyud. Mao gyud na ang murag mutatak gyud sa mga tao ang ako si Ron. Magkuanta ka. Magkuanta karon. Dili ba kung unsa imong content ba? Magluto ta karon, magmukbang ta karon.
kana nakuha gyud nimo na. So ipadayon ang ingon ana nga klase nga intro. Salamat sa inyo, Aaron. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, mate. Thank you. A way to a man's heart is through his stomach. Hi, hello, and mabuhay. This is Inday Reza, ang inyong chika nga raketera. Hindi ka malain. And for today's video guys, kay waman tay raket, magluto tag udong. Akong lutuan, akong uyab nga si Ron. Para dili mo biya nato, kay lagi daw. A way to a man's heart is through his stomach baya. So mauto, ato nasugdan atong pagluto. Unahon nato ang ahos sa mga taong miagi, pero ego ra nila hos. Bombay, para sa mga taong gamahay. Tinapa, para sa mga taong nga galaom nga sila pa. Udong, nga unta, magdugay patadong. Pichay, para sa mga gugmang giatay. Mga seasoning sama sa asin, nga ako na masin, nga ikaw at ako pa rin. Di ka malain, Chara to ay, wakoy uyab kay sakit sa ulo. Loto na ang atong udong, lami kaayo. Kinsay ganahan mo kaon ani? Comment down below. Hi, Riza May. Hey, Karibal. Charot. Hello, Miss Cynthia. Kamusta? Okay na kayo. Di pagpa ko sa kagalingon, Miss. Kay, actually, Miss, from D1, D2, D3, like, anak, ako na ko permi ba? Di po, anak ra gyud niya. So, ning taas ka karon. Okay, nanabay na. Sige, tumar Wala ko, Miss. Like, proud ko sa akong self diha. Wow, English. Pero as far as I know, no, kay syempre kakaabot ra man ho. Pero nakita gid ho nga nalipay gid ka sa imong gigama. Like enjoy gid ka ba, like you are being you. English. Diba ikaw jud tong gipag-express jud nimo unsa ka kalipay. No, makita ra yung muna magkatawa na siya. Like, kana bang jolly kay ka ba nga murag marshmallow, lami kay ka kuno kusi-kusi o. Also, ganahan ko sa part nga muhatag kag punchline. Oh, magbabalak siguro ka sa una, no? Mambabarang. Kaya anad sa mo kamutuno-tuno og mga kanininana. Panagsara sa kuan, diha na po nako na adili ra pud sa bisdak dosin mo na kanang Rose ako mga kauban dire labi na ni Ate Pin nga Ate Carissa, o ate, oy, ormok sa dayat. Agoy, give us a plate, Ben. Mo ganina pa sa di ko suportaan. Tsala, oo, taga-ormok niya. Tsala, oo, kanang, iya, kanang, kuwan sa ba kanang, kuwan sa ni kay, duha ako yung kuwan sa ako huna-huna gahapon, kung kani or kini ba, din, ingon sa siya gyud bisag, kanang kay, kanang, ang nakanindot sa diri sa among mga co-aspirants ba, bisan kay, kasabot mi nga kontra mi, pero as in, tinabangay jud mi, Yes. Miss Cynthia. Thank you po. Wow. Like, ang amo kontra diri, Miss Cynthia, kay murag ang amo ra sa kanang kaugalingon ba? Tinuod na. Oo, Ang number one kontra jud nato is atong kaugalingon. Yes. Kay sa live bitaw sa content creator, maabot jud sa point nga questiono nimo kaugalingon. Yes. Inana. No, so dapat ready gid mo ana. Kay if dili mo di nyo kayang labanan yung kagalingon, bagsak gid mo dayon. No, kay number one jud ang kuan nimo kay kana murag bag-doubt ka nga ay murag dili na ko kaya ni. Nana, okay pa ba na akong gibuhat? Ngay nana ba? So mo na nga lisod gid kaayo kontra ko ng kagalingon, no? Mo na nga laban lang. Thank you, Miss. Thank you, Riza. Thank you. Ang inyuhang buhaton usa ka branded content. Aron mahatagan mo og guidelines og mga mechanics atong i-welcome. So I am OG Redulia from the LYR Group of Companies. Welcome sa LYR Marketing and Furniture Center. Nagkadugay mas naga-confused ka. Mo na ako ang makita kung unsa gyud ang imuhang branding. Wala ba'y tension sa inyong grupo? Maula ron na kon kay ako ang pinakahina mo edit. Di mo sabay ba? Di ko sabay gyud nila. Kay kung ako magtanaw ani nga video, mo skip gyud dayon ko kay balo kang ano, wala man ko kaila sa imuha. Unya dinhi nga video, nag-feeling endorser na gyud ka. Overall okay gyud siya, but usa ra gyud nagwa nga nakalimot ka feature sa pinaka main topic na to which is ang pag-promote sa LYR marketing. So, why isa ninyo dili ang TV sa LYR? Ay, musod ko sa freezer. Kumusta itong pagka-sunflower karong buntaga? Summer-summer ba? Ako ang ilang pahayag sa mata. Kung ako ang brand, malipay jud ko pag-ayo sa iyahang gibuhat kay wala ko niya gitipid sa content. Wala gyud kay labot nagligid-ligid gyud ka. Murag gyud kag lechon nga natagak sa lamisa.
Okay ma'am, pag ito na ako siya.